Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso. Karong butaga, let's talk about food photography. Kinsa ang di madani maibog sa hulagway sa lamian kaayo nga mga pagkaon. Nagkauso na sa mi karon mga kapuso sa social media karong butaga atong ilailahon kining usa ka photographer nga ni venture ning maong klase sa photography. Makaila-ila to karong butaga mga kapuso si John Matt. Good morning, John. Good morning, Sir Nico. Good morning. Thank you so much, sir, for joining us this morning. Food photography. Nganon ni venture ka ani, sir? Because we learned nga sa una, you're more into events ang imong gina-capture. Tungod lang aning pandemic ron, di ko ka-invite og tao sa kong studio, then lisod sa dang event. So, ni-venture ko og food kay mo siya murag halin kay ron, no? Kay mga tao nag-venture into online selling, Facebook, ingana, then food mo'y pamaligya. So, mas daghan og tao nga gusto mo pa-picture sa food. So far, so unsa may mga pagkaon, sir, nga imo nang gi-capture lately, sir? Gimuan og mga lain-lain nga mga projects, sir? Cookies, mo'y daghang kayong gibaligya sa mga tao, cookies, mga seafoods, ice cream, mga kasagaran dessert, no? Kay mo siya murag dali ra mo sa balay. Can you tell us more about kaning sa imong istorya, sir, karong panahon na kasagaran sa mga nagpa ning commission nimo bali o ning nangayo sa imong services, sir, kini imong makaila, of course, para sa ilang mga produkto ilang gipanghimo, sir? Gusto lang ta ko nga na chance tong mga small business owners like me nga maka-avail og service nga medyo taas-taas man siya presyo, no, but karon nga time gusto ko nga tinabangay lang small business owner to fellow small business owners, then more jud siya serbisyo akong ikamot moy kanang that's the path nga gusto ko mo share sa akong service. Sa kana nga may it be cheaper or barter lang with trade, time for food, you know, my service for food. Karon nga nag-quarantine, sir John, unsa man nag-offer ka sa imong service ani mga bag-ong online seller kay daghan ra ba ni sila karon sab, no? Nya unsa man in exchange for kanto food or unsa ba? Yes, in exchange for food, pero na-notice na ko out of 10 nga akong i-message or akong kastorya murag naray a few nga murag too good to be true man good, then well na-juban nga thankful sad, so mas nalipay ko nga ni-trust sila nako ana nga transaction. Pagkanindot ani, sir, makatabang sab sa pag-promote gyud pod sa ilang produkto. What's next for you, Sir John? Unsay pandemic pa man ta pero hinahinay na ba? Nadun na ba yung mga events na sa karon? Matag karon og unya? Naganahan ko aning food photography. Unya gusto ko nga mo wapam ko mahuman, murag gusto pa jud ko mangita pa jud ko katong mga tao nga ninganahanglan ani. Message nimo, sir, sa mga nagtanaw nato karon og unsa imong gusto ipaambit fulfillment nga nakuha sa nimo ani imong gibuhat karong panahon na? Gusto lang jud ko magtinabangay mga Cebuano, mga kitang tanan nga mga small business owners nga naglisod jud ron. Walay, especially mga photographer, walay mga events, walay mga ang uban nangita na jud lang racket. So tinabangay lang as much as possible, be flexible, be approachable, be open-minded, you know, be compassionate. Then ampo lang ta, then Ginoo ra joy mo bless na to sa to ang paghatag o pagtinabangay tenfolds. Thank you so much for that message. Daghan kayong salamat. Thank you, sir. Thank you, John Matt, sa iyang kisang gusto mga kapuso nga moduol kaniya sa food photography. Mahimugid niyo siyang dangpan. Thank you so much, sir. Good morning. Good morning. Thank you.